Mo guys. Asa ka guys? Hinawak lagi ka guys. Asa? Oh, di anak ra di ay. Oh, ara ka sa mga balay. Sige ako na. Asa? Saka. Kasaka ka? Matumba. Kada ko ang punuan. Matumba na. Uy. Pa-pictures madam oh. Unsa kay? Adtom ta bay di man tagiwanon. Gani. Init jud. O ngano bitang udto na kaayo. Hoy dili lagi ta diha. Bye gani. Ako nang gikuan kanang look guys at tumigdagat guys. Uy, nangakuyog man ang ngiro guys. Way klaro mga iro. At tumisa kuan dagat na ito paatag. Hi guys. At tumigdagat. Kumana sa telelet mana? Oy. Kaalim po ni kamot. Di na ko sigilita. Basta dili mo kaon, dili pa kaligo og dagat. Oh, dako ra ba kain dagat? Di ka mo kaon. Sige na, Lucas kaon kan. Lucas. Na gamay ra ba kayo ka itag tubig? Ay hulog-hulog. Na may juice. Ang juice mo daghan. Panging na sa juice ba? Unya ra, kaon sa kanon. Na may dagat. Daghan langaw lok, abot man din langaw da. Dahil nantiyan, unya mo inom anak. Unya na lok, kaon sa kanon lok. Nagunsaon mo diha? Ha? Kuan? Hoy. Gunsa naman na nimo sa kuan? Ayaw, sakit. Di ka mata? Ah, nabad na ha. Okay, napulin ha. Okay? Okay, napulin ka? Ha? Kasi? Ako pang mas dito sa dagat ka.
Dagat naman kita. Ay, kita, black. Na. Five, 10, 2, Tingnan, palit na! Ako. Dungan ka. Ha?